So manapod so guys, padulong mi uri. Padulong mi ani Bayugan City. Yes guys, together with my Jerbot and iyang friend pod nga Jerbot, kasakay na mo ani nga car, and then ang naguna ang isa pod ka Jerbot. Yes guys, nagmotor lang siya. So muni siya guys, approaching me sa Macapagal Bridge. Yes, Macapagal Bridge na siya guys. There is sa may Butuan City. At that, hugaw kayo ang glass sasakyanan. Charis. Traveling. Nagsunod lang mi sa iya ka na nakamotor. Is also Jerbot. Padulong may Bayugan guys sa farm sa isa ka Jerbot nga among kasakay karon. Yeah. So natumi sa ilang farm, mo visit me. Then nag-convoy lang me. Yes. What a nice view. Sayo pa mong guni sa buntag mo na nga foggy. Yes. Nag-foggy ang dalan. Kay mga actually 6 o'clock na ni siya. Yes. Diri tuod minangagi sa may Barangay Bilay, Maginda, para dili traffic. Yes, mao na siya guys. And then ang kabibo ani guys kay di ba? Pagka nice kay sa view. And then it's so foggy pa. Foggy paghapon siya. Ang kabibo ani, as I repeat, naflatan ang naguna. So mao na siya karon guys, gitulod ni Jerbot kay among dalhon sa vulcanizing shop. Looy kay si Jerbot nagtulak, grabe ro makainit na. Nanami sa vulcanizing shop, and ang vulcanizing shop nila is kanang ang pobre ra gyud nga vulcanizing shop. Nagtigulang na kay si tatay nga Volcate. Dinhini sa may Maginda. Maginda na siya guys. Barangay Maginda. Barangay Maginda. Yes, it's a Maginda. Yeah. So, nagpa-Volcate. Muna ang ilang lugar. Tapos karon pulihan siya sa iyang anak. Tigulang lagi kay si tatay. So, ang anak na ang Volcate anak guys. Kaya grabe na jud ka tigulang ni tatay. Una ang tag-iya. Daw nga nung magbiyahe og lagyo, dili magdala og spare nga kuan. Sige nang anang i-replace guys. Basta spare nga nakalimot na ko guys. Sa mauna dapat magdala jud og reserba para in case nga or pasana na flatan dili na unta magbulkit ba siya. So mo na dapat ninyo himuon guys. Magbiyahe mong mga long ride, dapat magdala jud mo og inyong spare na nakalimot jud kung sa ngalan anak guys. Basta mauna na lang ninyo. Para na amoy pampuli in case nga maflatan. Na siya reserva. Kay hassle kay sa biyahe og maflatan mo nya mataymingan nga walay vulcanizing shop inyo maagian na. Sabi na province OMG. Og ginay akong problema guys. Ana siya guys. So, kailangan noon ang among biyahe tungod ana. Diba? Nga, grabe pag yun ka simple ra kaayo nga kinuanan ka ng vulcanizing shop. Dili high-tech charis. Diba? Pang bike raman daw ni diri guys o pang motor. Sakto man pod, pero mo lagi malangan ta kay. Pas ana una putol di ay guys ang kuan.
kanang pahanginan. Yun nga na ay spare. So, ano siya guys. Waiting me nga mahuman. Sumaaro to. Bye-bye mo. Chup